Okay girls, karong adlaw mag-training sa ta. Arong mo gawas ang inyuhang tinuod nga powers. Say girls, tay kita nga mga laki mi tawagon mo nimo girls. Ito tay, mga laki manggod mo. Amo ba? Reklamador kay mo. Paminaw lang gud mo god. Kabalo mo atong nahitabo atong miagi nga may kalitatag ka babae. Mao ni atong gianhi diri ron. Anion to sa tatay. Ikaw may ganahan ato bing. Unay na ato lagi ta, pero nabalik malagi itong suot oh. Apin ako ginato na tapirmi. Katawanan, paghulat lang sa mo dong. Tay, sabi hulat to na mo tay matay sige na may gulat ani oy nya anindot nanto kay ito nya ingon-ingon nya na daw powers. Wa may powers taon oy. Unsan man taon to oy. Scammer mga tay trip ram guro na imo tay. Balik tayo mo balik lang tagdulag basketball daw. So, ang gyapon tayo makuha ni tatay. O patay makuha ang tatay. Tawara ko normal ra kay tatanawon. Paghilaw mo, gusto ba mo balik sa pagka-superhero? Ha? Kamong duha ba? Perti kay mo mag-away-away mo paghilo mo diha. Mag-concentrate ang tulo dire para mabalik na to atong mga powers. Tagaan tag powers ni tatay. Correct, correct. Tama ka dong. Pero tama na. Naman po dahil kay pangutok gamay, no? May pan ni siya. Konsunada. Concentrate mo diha na unsa mo taon mo. Dili mo gusto na mga superhero na ta. Anuon ka na Pero mo ikaw rin ganahan. ka na nagtuka nga nindot tanaw ni imong buhok. Sus, basta ay militante diha, natay gahom. Ikaw gahom mura kang si Elsa nga nakatangpil. Sus, ito anta muluwas na tag na yung mga nangyanlag tabang. Mulupad pa kita. Hilom sa paghilom. Ganahan ka mahimong. Paabutas na ko siya ba. Sige tay, andam na mi tay. O sige, ingani-ani ninyo. Sabay mo og ingon og Power Pop Girls. Unya formation dayon. Alright? Sige, sige tay, sige tay. Sige tay. Sige, na diha, sige. Bahuwag ilok niya. Sama na nga. Reklamador kunin mo ay. Iwak man ka mo taas, perti ginabahuay mo ha. Perfect, perfect. Pagkalavli. Beautiful, beautiful. Paghilom na mo. Ay, mapag-away, girls. Ayaw. Nya unsa may buhaton na mo ni tay nga naka-transform naman mi. Bitaw tay, unsan may sunod buhato na mo tay? Manamig transform mo. Tay, inani ra gid mi tay. Saan na mo pagluwas sa nangagtabang ani? Magdagan rami padulong dito ah. What? Nayabag na ni. Ikaw, Miss Beautiful Red Hair Bag. Iharan yung kasi reklamo. Wala pagay kong kahubag explain. No, maminaw lang sa siguro ta. Kamu ulid ba, dams ba? Paminaw mo ba? O aron madali ta pasil pati ng katulas kong buhok diri ba? Ito ra breakat lang bing otro man sad ko oh. Basta ka tulay. Kung kini nga buhok ko, siya naman siguro ni katuig wala labi. Asa may gikan tay? Ay, sa lagi. Maminaw lang sa mo sa ko Gusto na ba mo makakita sa inyong power? Pero before that no, nag-aatamog mga anindot nga pangalan. Tama na tay ka na. Nga natay pangalan ni tatay. Tay, unsa may pangalan ako tay? Sige ako na. Sige, ikaw kung unahong kining nasa tunga. Ikaw si Marlboro Pula. Ay, kayaga naman imo atay mo mo tanim mo sigarilyo. Ato pa tay kay Green man ko, ato pa Green Hills. Na, ako ani tay kay Blue Man so Bear Brand. Ikaw, Blue Whale. Joke lang ha. Joke lang. Ini, tagaan ang pangalan ha. Ang mga nindot ka nga pangalan Greta maguna sa green. Ni Green daw Green, ako maguna daw pangalan. Tay Green, kining Green. Unsa may pangalan ako tay? Ikaw ako kunahon kay green man ka. Ang imo pangalan na karon, ikaw na si Buttercup. Ha? Nakanindot nga pangalan tay, bagay kayo sa kuha oh. Buttercup. Wala ba po pangalan ni Uli doy? Wala unsa kay imuha ni ba? Ikaw gisunod ni klaro kayo. Klaro kayo amtag ako gyud. Sunod ako pangalanan. Diri sa tasan na kablo. Hala, yes! Ako na di una. Kini, unsa may pangalan ako tay? Ikaw ka nakablo man ka. Ikaw na karon si Blossom. Hala, kaninduta ang ngayon kay kuan na kay nakablo ko. Ano nindutan yung mga pangalan oy? Siyempre mo, may gingon tatay. Ikaw na po. Tay ako na po tay. Usa yung pangalan ko tay. Sus, di bay hada di jud ka hula to. Kini mo pangalan ron nindot kay nis katanan. Tagalan ni mo patriling tayo. Oy, unsa gani no? Ang imong pangalan nga ihatag ka nako. Ikaw si Optimus Prime. Ilaw. Sa mo gatag pangalan sa kwatay di ba ko robot?
Joke lang bitaw na gang. Ikaw bitaw si Bigatron. Bigyan ko na! Nangatik na tatay. Kabuta ba? Pabulok ka. Ikaw, tarong-tarong ako tay! Oo, relax lang dong. Hablag ito yun ako na kay pirti ni mo ka reklamador dong. Di ka kahulat, di ka maminaw sa kuha. Gusto na ka makabalo sa imong pangalan dyan. Tay, ganihara ka na yung istorya rin mo ba? Kabalik-balik ka lang ka tay. Bigwas ako ng baba ni mo ron. Oh, sige, pasensya na. Sukad karon, ikaw na si Bubbles. Ano, patay na sipya tayo sa tatay ba? Baboy na, tinuod ba? Bitaw bing, duol na bitaw kayo. Bubbles, baboy. Duol na kayo. Ang gara sa mundo ha. Tay, di ko musukot anong pangalan na tay, oy! Dili daw sa tay. Alda, Pangit kayo na! dito sa masugutan sa ako manaron. Abaw ba, di ka musugot. Okay, kung di ka musugot, mauli na ko. Bahala mo diha, no? Nah, tanawan ni tay. Ayaw na lang tay. Ani na lang tay. Swap na lang may kidim sa ganahan na ng bubbles. So ka ako na lay bubbles, siya na lay blossom. Unya, musugot ka ha na siya. O ka na, musukot ko na, blossom! Kaysa anong bubbles, muratag baboy! Mayo ka nagkasinabot mo. Ang anong tamo premente. Sukad karon, ikaw naka-green, ikaw na si Buttercup. Ikaw si Blossom. Ikaw naka-blue, ikaw na si Bubbles. Alright, alright. Yes! Yes! Ikaw na yung ko! Ako si Blossom! Ako si Bubbles. And we are the Powerpuff Girls! Yeah! Okay, girls, listen to me. Before ta mag-training, ayaw ko ninyong tawagan tatay. Ang tawag niyo sa kuha, Professor Mila. Yes, Professor Mila! Okay, girls. Unang training na to, itaas lang sa ang inyong tuong nga kamot. Taas dong kamot! Anak profesor. Lupa tani mo, lupa na tani! Professor Mila. Ang sunod ni profesor. Human, hikimbot ang lobot. Unya, sabay ko ninyo. Sama ni, oy! Sama sayaw na mo tani! Si sayo rotani oy. Si Professor Mila! O niya, isip ko! Training!